Praise the Lord, maayong buntag sa mga anak sa Dios. Amen? Nanasabta alang sa pagtuon sa pulong sa atong buhi nga Dios o karong mga buntag nga igsoon. Kabalo ko nga ang Dios adunay mga bag-ong revelations nga iyang ipaabot sa matag usa nga iyang mga pinalangga. Amen? Praise God. Ato ta sa ato ang church declaration. Sabay ta. Hallelujah. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Karong buntaga igsoon, isa na pud ka opportunity para sa kuha nga makashare na usab sa pulong sa Ginoo nga naha kaninyo. Amen. O dili ta magalangan ato ta sa ato ang foundation text nga gikuha diha sa Exodus chapter 8 verse 23. Ang pulong sa Dios nagingon, ipakita ko ang kalainan sa akong pagtagad, sa akong katawhan ug sa imong katawhan. Kini nga milagro himuon ko ugma. Praise God. Magampo ta sa pulong sa Ginoo. Amahan na mo nga langitnon, salamat sa imong pagkamaayo sa matag usa namo kay kinabuhi. Salamat sa kahigayunan nga nanasab kami makatuon sa imong pulong. Ug salamat Lord sa mga bag-ong revelation nga imong ipaabot sa imong mga katawhan karong adlaw. Ug salamat Amahan ug among giila nga kung wala ka, wala gid kami mahimo. Busa ang tanan among gisalig diha kanimo pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Ug amen. Praise God. Hallelujah. Nining kabuntagon mga igsoon, atong tun-an ang pulong sa Ginoo nga sama sa iyang gipakita sa kuha nga ang timang nga nagaingon mo kini, gilain ka alang sa kaluwasan. Praise God. Nindot kay siya igsoon, no? Gilain ka alang sa kaluwasan. Hallelujah. Ang pangutan na igsoon, nganong gilain man ka sa Dios? Praise God. Tungod kay igsoon, kabalo ka, tungod kay ang Dios gusto na ipakita ang iyang pagkamahigugmaon nganha kanimo ug nganhi kanako. Bisan sa mga kalisod nga manghitabo sa kalibutan, gusto niyang ipakita ang kalainan sa iyang pagtagad ngadto sa mga tao nga wala mag-ila sa Dios ug ngadto sa iyang mga pinalanggang katawhan aron iyang mapakita sa tibuok kalibutan nga dili siya kahibalong mopasagad sa mga tao nga nagtuo kaniya. Amen. O gilain ka ng daan sa wala pabuhata ang kalibutan igsoon. Amen. Muna ang nakalindot diha kay sa Episode chapter 1 verse 4 ingon siya diha, bisan sa wala pabuhata ang kalibutan, gipili na kitang daan sa Dios nga mahimong balaan ug walay kasaway sa iyahang atubangan, pinaagi sa atong paghiusa kang Kristo tungod sa gugma sa Dios. Gilain ka sa Dios igsoon tungod kay gipili na kandaan gikan pa sa pagsugod sa kalibutan. Nganuman unsay hinungdan, tungod kay gihigugma ka sa Ginoo. Dako ang paghigugma sa Dios sa imong kinabuhi igsoon. Munang gilahi na kang daan gikan pa sa pagsugod alang sa kaluwasan. Praise God. Sa atong panahon karon, kining mga panghitabo nga midangat sa tibuok kalibutan nga atong nasinatian, makita mo niya kung unsa ka maayo ang Dios sa iyang mga pinalangga. Imong mapansin ang kalainan sa pagtagad sa Dios sa mga tao, sa kalibutan ug sa iyang mga katawhan. Kung imong tun-an ang imong Biblia ug imong usisahon, makita nimo o mabasa nimo ang usa sa pinakailado nga istorya sa Biblia. Ug makita nimo diha sa libro sa Exodus. Ang tanan mahitungod sa pagpahigawas sa Dios sa iyang mga katawhan gikan sa Ehipto. Kung nakabalo ka sa istorya, nakabalo ka nga adunay napulo ka katalagman nga miabot sa Ehipto. Ug ang matag usas nga katalagman nagarepresenta sa usa ka Dios sa mga Ehiptohanon. Ang amazing lang muni igsoon, amazing lang kaayo nga butang mahitungod ani nga istorya is
Sa diha nga niabot niya katalagman dito sa Ehipto, adunay usa ka lugar sa maong yuta nga nagpabiling luwas. O katong lugar gitawag og Goshen. Dito nga lugar nagapamuyo ang mga Israelita o ang mga katawhan sa Dios. Nganong sa Goshen man sila gibutang sa Dios? Wala na ba ilaing nga lugar? Okay. Ang Dios nagbutang sa iyahang mga katawhan sa Goshen. Tungod kay ang pasabot sa Goshen gikan sa Hebreo nga pinulungan is drawing near o pagpaduol. Kung imong tan-awon di igsoon, sa panahon sa kalisdanan sa kinabuhi, ibutang ka sa Dios haduol sa iyahang kiliran. Dili kaniya ipalayo sa iyahang kiliran tungod kay nakabalo siya nga pag malayo ka sa iyaha, dili nimo makaya ug maapil ka sa mga katalagman. Hallelujah. Pagkanindot sa atong Dios. Amen? Praise God. Kabalo ba ka nga ang gibuhat ni Jesus didto sa cross, siya ang naghimo og pamaagi o agianan aron makaduol ta sa Amahan. Pinaagi sa iyang finished work. O pinaagi sa iyang finished work didto sa cross, aduna nakitay open access sa presensya sa Ginoo. O nagpaduol pag-ayo sa atuang ngadto sa Dios. Hallelujah. O dili lang nagpaduol, kundi nagpuyo sa atong kinasuluran. Ingon nga magtotoo sa karon nga mga panahon, mahimong imong iparehas ang imong kaugalingon nga magpuyo sa luwas nga lugar sama sa Goshen. Amen? Katong sa wala pa miabot ang katalagman sa Ehipto, gipahimangnuan na sa Dios si Paraon o giingnan. Inig abot unya ni anang adlaw, akong ilahi ang yuta sa Goshen nga maoy kapuy-an sa akong mga katawhan ug walay panon sa mga langaw nga babot dito, aron makahibalo ka nga ako ang Dios nga anaa sa taliwala sa maong yuta. Ug ato nang mabasa sa Exodus chapter 8 verse 22, ang pulong sa Dios nagaingon, apan dili ingon ni ana ang mahitabo sa yuta sa Goshen, diin nagapuyo ang akong katawhan. Dili makita didto ang daghang insekto, aron mahibaluan ninyo nga ako ang Ginoo anaa sa maong dapit. Sa diha nga ang mga langaw mitabon sa yuta sa Ehipto, walay langaw sa Goshen. Ug sa diha nga ang mga hubag-hubag, pag-ulan ug yelo ug mga apan-aban midangat sa Ehipto, apan wala jud kay makita sa bisan unsang klase nga katalagman dito sa Goshen. Sa diha nga nangamatay ang mga kahayupan dito sa Ehipto tungod sa mga sakit, apan gilikay ang mga kahayupan dito sa Goshen. Sa Exodus chapter 9 verse 4 imo nang mabasa. Ang pulong sa Dios nagaingon, apan ipakita ko ang kalainan sa akong pagtagad sa kahayupan sa mga Israelinhon ug sa kahayupan sa mga Ehiptohanon. Walay mga matay sa mga kahayupan sa mga Israelinhon. Ingon ana ka, kahibulungan ang atong Dios. Amen? Tingali usa sa pinakakahibulungan nga kalaihian ang imong makita sa maong duha ka lugar. Sa diha nga ang kangit-ngit mitabon sa Ehipto, apan ang katawhan sa Dios nga anaa sa Goshen nagpabilin ang kahayag. Ang Dios nagpadala og langit nun nga panalipod sa iyang katawhan sumala sa iyang pulong nga gipahimangno kay Paraon. Kung imong basahon ang unang teksto kaganina, atong mabasa sa pagsugod nga ang Dios magbuhat og kalainan sa pagtagad ug pag-atiman tali sa mga katawhan sa Dios ug sa mga Ehiptohanon. Busa nagatuo jud ko nga niining kaulahi ang mga adlaw aduna gyud kalainan nga pagtagad tali sa mga katawhan sa Dios ug sa mga katawhan sa kalibutan. Tungod kay ang kalainan or difference sa English, kung imo nang tan-aw sa Hebreohanon nga pinulungan, nagpasabot na siya og ransom or lukat. Panguntanon ti kaigsoon, kinsa ang imong ransom? O kinsa ang naglukat kanimo? Ako ay igsoon si Jesus Christ. Ikaw, wala ko kabalo kung kinsa naglukat sa imo ha. O ikaw lang nakabalo ana. Pero sa tinuod lang igsoon si Kristo ang naglukat kanato. Gikan sa balaod, gikan sa kadautan sa kalibutan, gikan kang Satanas. Amen?
Pinaagi sa iyang kaugalingong kinabuhi, gibayaran niya ang tanang presyo aron lang kaluwaton. O kitang tanan nga nagtuo sa iya. Praise God. Si Kristo ang lukat o ransom kanato ison sa tanang tao nga nagtuo kang Kristo. Aron matawag nato atong kaugalingon nga iyahang espesyal nga katawhan. Amen? Praise God. Na may nagkadaghan nga mga sakit, kalamidad o pagkalaglag tungod sa katalagman sa kalibutan karon, o dapat nimo nga mahibaluan nga kung nagprotekta ang Dios sa iyahang mga katauhan sa milabayng dilibuan nga mga katuigan, nagpabilin sa gihapon nga ang Dios nga mo panalipod sa iyang mga katauhan karon nga panahon. Hallelujah. Praise God. Ingon nga nilukat sa Dios, ingon nga nilukat sa Ginoo, gilain ka alang sa kaluwasan. Makadahom ka nga imong makita ang marka sa kalainan nga pagabuhaton sa Dios sa tanang area sa imong kinabuhi, gikan sa imong lawas ngadto sa imong puloy-anan, ug bisan ang imong mga kahayupan, apil ang imong mga kaptangan, ang imong mga pamuhunan, ug ang imong mga negosyo. Amen? Hallelujah. Luwason ka sa Dios, igsoon. Bago lang may nag-istorya sa akong igsoon nga naa sa Kuwait. Matod pa niya, grabe po daw ang epekto sa COVID-19 dito. Adunay duha na ka Pinoy ang naghikog tungod sa epekto nga wala sila trabaho. Kay wala may trabaho, wala sweldo. Tungod kay wala may sweldo, wala gikaon. Ug sa nagpositibo na sa COVID-19, mao tong naghikog na lang. Nawad-an og paglaom. Dito sa Kuwait, nagkadaghan ang nagpositibo sa COVID-19 tungod sa ilang patakaran nga every 4:30 sa hapon hangtod sa 6:30 sa gabi, ginatugutan sila sa paggawas every day nga walay mask o gloves. Matod pa sa akong igsuon, ang tanang pinirisod nila dito gipapauli sa ilahang mga pamilya, ug ang tanang mga tao nga dili citizen sa Kuwait gihatod o gipapauli sa ilaha kung asa sila gikan. Og niati pa, mas grabe ang Saudi. Kay tungod sa kagahay ug ulo sa mga tao, giwala ang lockdown o gibalik ang tanang negosyo, gibalik sa normal ba. Tungod niya na, miabot sa 900 to 1,000 ang nagpositibo sa mga virus kada adlaw. Og niya pa, gipatotal lockdown na pod daw sa hari. Tungod sa nagkadaghan yung mga nagpositibo og mikabat na sa 50,000 plus ang nagpositibo sa COVID-19 dito sa Saudi. Kung imong hunahon murag, nawadan na sa mayong panghunahuna ang nagdumala ditong lugar. Tungod pod sa pagkagahay og ulo sa mga tao. Apan ang ako igsuon og akong bayaw nga nasa Indonesia, wala gipasagdan sa Ginoo. Padayon ang ilahang trabaho, padayon ang ilahang sweldo, ug wala sila nagutman. Motong sa last wali atong Sunday, ang pulong sa Dios nag-una-una ng daan nga bulahan kaayo ta nga naa sa Pilipinas. Ug bulahan kaayo ta kay ang Dios nga atong gialagaran tinuod ug buhi, dili pareha sa uban nga patay. Kanang imong nadawat nga makaayuhan karon, praise God, ang Dios mooy naghanay niya ng tanan. Kasi karon mo yun sila, tungod kay maayo ang pagdumala sa gobyerno sa atong nasod, mao nang wala ta magutman. O wala kayo midaghan ang nagpositibo. Tinod na. Apan ang tinuod igsoon, tungod kay sa ginaingon ko na kaninyo, ang Dios mooy naghanay sa tanan aron dili ka magutman o dili ka matakdan kay pinalangga ka sa Ginoo. Amen? Praise God. Igsoon, kumplituhon sa Ginoo ang iyahang pagpahigawas kanimo. Kumplituhon sa Ginoo ang iyahang pagluwas kanimo. Kumplituhon sa Ginoo ang tanan. Alang kanato nga iyang mga katawan, alang kanato nga iyang mga pinili. Kay sa Psalms chapter 91 verse 14 sa King James Version nagaingon siya, because He has set His love upon me, therefore I will deliver him, I will set him on high, because he has known my name. Sa Psalms 91 verse 14, ang saad sa Dios mao ni, iyahang ipahigawas si bisan kinsa nga nagbutang sa ilahang gugma ngadto kaniya.
Kini nga hugpong sa mga pulong kining set his love upon o nagbutang sa ihang gugma ngadto kaniya. Kung imo nang tan-awon sa Hebrewhanon nga pinulungan, gitawag na siya og Hashak. C-H-A-S-H-A-Q. Hasak. Ang ibuti pasabot, to be united. Nga nagkahiusa or joined or attached, miduyog o gilakip o giapil. Ang mayong balita igsoon mo ni, kung nagatuo ka kang Jesus, then ang Biblia nagaingon nga gilakip o giapil, giusa ka ngadto kaniya. Munang dili ka angay nga mabalaka kay mao kini saman. Ang saad sa pagpahigawas o pagluwas kanimo sa tanang mga katalagman. Hallelujah. Ang pulong usab nga deliver sa Hebreo adunay duha ka kahulugan. Ang una is to remove or draw out. Tanggalon ka o ipahigawas ka, ipagawas ka. Ang ikaduha is to equip for war o sangkapon ka sa Ginoo para sa maong gubat. Mo ni ang pamaagi sa Dios sa pagpahigawas kanimo gikan sa kalayo o problema o balatian o sa unsa pa mga kasinatian nga imong maagihan. Usahay tanggalon o ipahigawas ka sa Ginoo sa mga katalagman. Ug sa laing panahon usab iyaha kang pagasangkapon o i-equip kaniya aron sa diha nga moagi ka sa maong mga kasinatian mo gawas nga ikaw ang magmadaogon. Isa sa pinakamaayo nga example diha sa Biblia mao si Shadrach, si Meshach o si Abednego. Kining tulo ka batan-on misupak sa sugo ni Haring Nebukadnezar nga mosimba sa rebulto nga iyang gipabuhat. Hangtod nga gigapos sila og gitambog ngadto sa nagbagang hudno. Apan adunay kahibulungan nga nahitabo. Inay nga ang hari mo tan-aw ngadto sa tulo ka batan-on nga masunog sa kalayo, mao hinuon ang iyang nakita nga adunay upat ka lalaki nga binadbaran sa mga gapos ug naglakaw-lakaw taliwala sa kalayo. Ug ang porma sa ikaupat nga tao sama sa anak sa Ginoo. Kung imong basahon ang Daniel chapter 3 verse 25 mo na siya igsoon. So, gipatawag sa hari si Shadrach, Meshach ug si Abednego gikan sa kalayo. Ug ang Daniel chapter 3 verse 27 nagaingon, ang pulong sa Dios ingon siya, unya gitapukan sila sa mga gobernador, mga mayor, mga tinugyanan ug sa uban pang mga opisyal sa hari. Ug nakita nila nga wala sila maunsak sa kalayo. Ang ilang buhok o bisti wala gayud masunog o bisan na lang baho sa aso wala gayud kanila. Kay bulungan, di ba? Ang kalayo walay gahom ngadto kanila. Kabalo ba ka? Nga ang maong panghitabo sama usab sa imuha karon. Siguro mabati nimo ang gamay kainit gikan sa kalayo. Apan ang kalayo, coronavirus o unsa pang klaseng sakit diha walay gahom kanimo. Dili lang kay kanara. Bisan ang ilang mga buhok ug mga sinina wala natapti sa baho sa aso. Igsoon, bisan pa og malagputan o mawisikan ka sa laway sa nagpositibo sa maong virus, dili ka madutlan. Imagine na daw, kini mga tawhana gitambog ngadto sa grabe ka init nga hudno nga nakapatay man gani sa mga tao nga nagtambog kanila. Ug ang Biblia nag-ingon nga migawas sila gikan sa kalayo apan walay baho sa aso nga mitapot sa ilahang mga sinina. Hallelujah. No? Kay bulungan, dalaygon ng Dios. Kinsay makaingon dihag dalaygon ng Dios. Amen? Praise God. Karon dili ta makaingon nga dili ta makasinati og kalayo. Problema o mga balatian. Ay makasinati jud ta ana. Tungod kay anaa pa ta dinhi sa kalibutan. Kanang dili ingon nga mag-antos ka sa hilabihan gayon. Parehas sa imong nasinatian karon. Kaya mag-antos igsoon ang kadtong mga walay Kristo. Sila ang mag-antos pag-ayo. Apan ikaw nga naay Kristo. Kana lang para si mong nasinatian karon nga, bitaw no, naagid na sila ba? Pero dili ikaw ang mag-antos. Praise God. Sila
ang mag-antos katong wala nagtuo kay Kristo. Sila ang mag-antos tungod kay wala sila ning salig kang Kristo. Sa diha nga imo nang buhaton igsoon, ikaw ang magmadawgon. Ikaw makasiguro ka nga makagawas ka sa pikas daplin nga dili ka maunsa. Sa diha nga imo nang buhaton o tuuhan o saligan ang Dios nga anaa kanimo. Dili ka manimahong aso o dili jud ka madutlan sa bisan unsang ikahadlukan sa kalibutan karon. Ug mugawas ka nga murabag wala kay apil o walay kahadlok tungod kay imong gibutang ang imong gugma ngadto kaniya. Iya kang ipahigawas or tanggalon sa Ginoo ang kalayo o iyahakang pagasangkapon aron makita nimo ang kumpleto nga kagawasan. Makita mo unya ang marka sa kalainan nga pagabuhaton sa Dios sa imuhang kinabuhi. Amen? Praise God. O kining tanan igsoon, tungod sa grasya sa Ginoo, imuhang madawat ang langit nun nga panalipod. Maangko nimo ang langit nun nga panalipod igsoon, dili sa imong pagpaningkamot kung dili tungod sa grasya sa Dios nga iyang gihatag kanato. Sa Psalms 91 verse 1 and 2 sa New King James Version ayon siya. Naay sekreto nga revelation nga ipadayag ang Dios nganhi kanato karong buntaga. Ang nagauluhan kini og safety of abiding in the presence of God. In verse 1, ingon siya, He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Sa verse 2, I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him I will trust. Sa unang duha ka bersikulo sa Salmo 91, atong makita ang upat ka pangalan sa Ginoo. Sa verse 1 nagaingon, ang mudangup sa labing halangdon or Most High, ug ang magpabilin ubos sa pagbantay sa labing halangdon or Almighty. Siya, labing halangdon or Most High, mo na ang unang pangalan nga nabanggit sa verse 1. Praise God. Kung imo nang tan-awon sa Hebreohanon nga pinulungan kanang labing halangdon or Most High, gitawag ka na og Elyon. Ang pasabot pinakataas o pinakalabing halangdon, wala na imo labaw. Praise God. Wala na imo labaw igsoon. Sa imong nahimutangan karon. Siya ang pinakataas, pinakahalangdong Dios. Amen? Busa walay purma sa kalamidad nga makaabot kanimo sa imong nahimutangan karon nga mao ang pinakataas nga lugar. Ug ang ikaduhang pangalan nga na-mention sa labing gamhanan is katong labing gamhanan mo to ang ikaduha or Almighty. Sa Hebreo gitawag usab na siya og El Shaddai. Pasabot pinakagamhanan and the all-sufficient one. Pasabot ana kung unsay imo mga panginahanglan naa ang tanan sa Ginoo, dili ka makulangan kay ang Dios nga anaa kanimo mao'y tag-iya sa tanang butang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa verse 2, nagaingon siya, makaingon ako sa Ginoo or Lord. Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios or God, ug kanimo nagsalig ako. Ginoo or Lord ang ikatulo nga pangalan nga naka-mention sa verse 2. Ug ang Lord sa Hebreo gitawag na siya og Jehovah. Nga ang pasabot ang kasamtangan nga usa o I am. Wala nay lain. Pinaagi ni ini nga pangalan ang Dios magaingon kanimo nga ako ang imong panalipod. Kung ang Dios ang imong panalipod, kinsa pay makapildi nimo? Una-una daw igsoon. Kung ang Dios ang imong panalipod nga mao pinakataas, pinakahalangdon sa tanan, kinsa pay makapildi sa imo? Wala na gayud. Amen? Ug ang ikaupat nga pangalan mao ang Dios or God nga gitawag sa Hebreo og Elohim. Mao ang Dios sa tibuok universo ug wala nay lain. Sa duha pa lang ka bersikulo sa Psalms 91, imo nang makita ang hulagway sa pinakalabing gamhanan ug kanunay nga anaa nga Dios
nga anda mo panalipod kanimo ug mutabang sa bisan unsa makasinatian nga atong masagubangan sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi. Hallelujah. Praise God. Kana pa lang igsoon. Grabe na. Ang duha lang ka bersikulo sa Psalms 91 verse 1 anto. Gipakita sa Dios kung unsa siya kamaayo sa imong kinabuhi. Apan aduna pay usa ka pangalan sa Ginoo nga imong makita sa Salmo 91. Ug imo nang makita sa pinakaulahing bersikulo sa Salmo chapter 91 verse 16. Ayon sa 16, gantihan ko sila og taas nga kinabuhi ug luwason or salvation. Kugayod sila, mao kini ang ikalima nga pangalan nga nakasulat, luwason or salvation. O kanang luwason or salvation sa Hebreo gitawag na og Yeshua, ang pangalan ni Ginoong Hesus. O kung imong tan-aw na sa Greek, ang salvation gitawag na siya og soteria. Nga ang pasabot, deliverance, pagpahigawas, preservation, pagtipig o pagpreserba, safety, imuhang kaluwasan, salvation, muna siya igsoon, deliverance from the molestations of enemies, ipahigawas ka gikan sa pagpangmolestiya sa kaaway. Praise God. Present salvation, karon nga kaluwasan igsoon, ipakita sa Ginoo sa imuha. Unsa man imong kasinatian karon, luwason ka sa Ginoo. Present salvation and future salvation. Sa umaabot na nga panahon igsoon, luwason gihapon ka sa Ginoo, naa ang kaluwasan sa Ginoo diha sa imuha, dili mo biya igsoon. Unsa pa, redeem from all earthly ills. Gitubos ka gikan sa tanan yutan-ong mga sakit. Muna ang kahulugan sa salvation igsoon sa Greek nga unsa man pinulungan. Igsoon kumpleto, walay kulang. O kung imo pagayong tun-an ang Biblia sa mga kahulugan sa mga numero, imo makita nga ang numero nga 5 mauna ang numero sa grasya. Unsa may gusto nga ipaabot sa Ginoo ngadto ni ining mga verse? Unsa may gusto ipaabot sa Ginoo sa imong kinabuhian? Kini nga versicle sa Psalms 91 verse 16. Unsa gusto ipaabot sa Ginoo sa imong igsoon? Sa to ang tanan. Ang gusto ipaabot sa Ginoo kanatong tanan ug ikaw nga naminaw, nagaingon ang Ginoo nga dili nimo makab-ot o maangkon ang langitnong pagpanalipod sa Dios pinaagi sa imong maayo mga buhat ug mga pagpaningkamot. Dili nimo na maangkon igsoon kung unsa ka kamaayo, unsa ka bright, unsa ka kakuyaw, kung dili kini madawat lang nimo pinaagi sa iyang grasya nga imong gituuhan ug gisaligan. Wala kini nagamatter kung unsa kadaghan nga mga organic food ang imong nakaon o mga food supplement ang imong nainom. Dili gihapon ikagarantiya nga dili ka matakdan sa mga sakit o mga viruses. Wala nagamatter kung unsa kagahi o kalig-on ang inyong panimalay. Dili na ikagarantiya nga magpabilin nga mubarog o magpabilin panahon sa dagkong unos o mga problema nga moabot sa kinabuhi sa tao. Dili nimo ikagarantiya ang imong kaluwasan tungod sa imong mga maayong buhat. Ang Dios lang ug wala na ilain. Siya lang ang nakabalo kung unsaon ka pagbutang sa tama nga lugar ug insakto nga panahon aron sa pagsiguro nga ikaw ug ako mapandalipdan ug maluwas. Maayo man ang magmanggialamon ka o magtuman ug magbutang og mga safety precautions aron malikay ka. Apan sa kaulahian imong hibaluan nga ang garantiya sa langitnon nga panalipod madawat lang nimo sa pinaagi lang sa grasya sa Dios ug walay laing sagol. Hallelujah. Amen. Okay. Kinsa ba ang secret place diha sa Psalms 91 verse 1? Sa imong hunahuna igsoon, kinsa man ang secret place nga ginabutang diha? Si Kristo ang ato ang sikreto nga lugar. Si Kristo igsoon. Kanang secret place diha is mao si Kristo. Siya ang sikreto nga lugar. Sa pinakasugod pa lang sa Psalms 91, ato nang makita nga ang langit nung panalipod makaplagan lang diha sa sikreto nga lugar.
Unsa di ay kini nga sekreto nga lugar? Kining pulong nga sekreto igsoon, or secret sa English, kung imo din na siyang tan-awon sa Hebreo nga pinulungan, gitawag na siya og seter. C-E-T-H-E-R. Ang pasabot, covering o pagtabon. Shelter o kapuy-an. Hiding place o taguanan nga dapit. Unsa man kini nga sekreto nga lugar? Ang susi mo makaplagan diha sa pulong nga sekreto. Kay ang Colossus chapter 1 verse 26 to 27 ang pulong sa Dios nagaingon. Ang iyang pulong mao ang iyang tinago o sekreto nga plano nga wala niya isugilon kaniadto. Apan karon gibutyag na niya kanato ang nga iyang katawhan. Buot niya nga masayod na kita karon kung unsa katahom ang plano nga giandam niya alang sa tanang katawhan. O kining tinago nga plano nga mao si Kristo anaa kaninyo. O tungod kay si Kristo anaa na kaninyo, may paglaom kamo nga mahimong nindot kaayo ang kahimtang sa umaabot. Praise the Lord. Ang Biblia nagaingon nga sa diha nga nagtuo ka kang Ginoong Hesus, wala siya miabot aron lang magpuyo o magpabilin kaninyo, kundili aron usab ka kita magpuyo o magpabilin ngadto kaniya ug magkaroon ta og nindot kaayo nga kahimtang sa umaabot nga panahon. Amen. Dili kay kana kanang dili na kailangan mangita pa ka sa sekreto nga lugar. Ikaw nga nagtuo og nagdawat kay Kristo igsoon, dili nakakailangan nga mangita pa sa sekreto nga lugar. Tungod kay si Kristo mao ang atong sekreto nga lugar. Ug anaa nakasayaha. He is your place of total security and divine protection. Amen. Praise God. Busa ang ginaingon di ay sa Salmo chapter 91 verse 1 is mao ni. Si bisan kinsa tong nagbutang sa iyang gugma ug nagpuyo kang Kristo, magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Kung imo pud nang tan-awon ang pulong nga nagpuyo o dwell sa Hebreo nga pinulungan, gitawag na siya og seter. S-E-T-E-R. Nga ang pasabot, mulingkod. Ilanom sa bag-o nga covenant, ang imuha nga posisyon is nagalingkod ka diha ni Kristo. Kaya ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Episodio 7, ayon siya, gibuhat niya kini aron ipakita sa tanan sa umaabot nga mga adlaw ang dili matupngan nga grasya ug kaayo nga iyang gihatag kanato pinaagi kang Kristo Hesus. Amen. Nagalingkod ka sa kamot sa Dios igsoon, nagalingkod ka sa iyahang kiliran. Nganuman tungod kay gibuhat na sa Dios para sa imuha ug sa akuha aron ipakita sa kalibutan nga ikaw pinalangga sa Ginoo, pinaagi sa iyang grasya. Amen. Dili lang kay mulingkod ang kahulugan sa duel o pagpuyo, kundi Mary o pagpakigminyo. Ilalom sa bag-o nga covenant, you are married to Christ. Sa natural nga kaminyoon, ang bana mao ang tabon o panalipod sa asawa. Sa mausab nga pagkaagi sa Jesus, ang imong langitnon nga husband o bana, mao imong tabon o panalipod. Igsoon, gahay kayo ka og tig panalipod. Amen? Ug sa Psalms chapter 32 verse 7, ang pulong sa Dios nagaingon, ikaw ang akong taguanan. Panalipdan mo ako sa panahon sa kalisod. Og palibutan mo ako sa mga taong nagahugyaw sa kalipay tungod sa imong pagluwas kanako. Tanawa gid nga bersikulo. Ingon siya, ikaw ang akong taguanan. Kung imong sabton, ang imong lugar sa panalipod dili di ay geographical location. Dili usa ka lugar nga gipalibutan ka og bakal nga dili madutlan, o sa ka lugar nga daghan kaayo mga high power nga mga armas aron walay makaduol kanimo nga mga kaaway, o sa ka lugar nga puno sa mga baksin aron mahadlok mga kagaw o mga viruses og dili moduol kanimo. Dili day son, but a person. Usa di ay katao. Ug ang iyang pangalan si Jesus Christ. Siya ang imuhang tabon
ug puloy-anan. Siya ang imuhang sikreto nga lugar. Hallelujah. Amen? Praise God. Igsoon ang pulong sa Ginoo. Kanunay nagadasig kanato nga dili taangay nga mahadlok ug magkabalaka. Kaysa atong natun-an karon, gipakita sa Dios ang iyang pagkamaunungon ug pagkamaamumahon sa iyang mga pinalangga. Gipangga kaniya. Ug dili mo tugot ang Dios nga mag-antos ka. Dili kaniya biyaan. Ug dili kaniya pasagdan. Amen? Hallelujah. Pagkagamhanan, pagkamaayo, pagkamahigugmaon sa Dios nga atong gialagaran na igsoon. Muna igsoon, ang pulong nagadasi kanunay, ayaw pagkabalaka. Bisan unsa imong makasinatian karon, ayaw kahadlok. Kay gipakita sa Ginoo kung unsa kanya kamahal. O kining tanan igsoon pinaagkilang sa grasya nga mao si Kristo. Siya ang imuhang sekreto nga lugar. Siya imuhang panalipod. Siya ang imuhang magtatabang. Siya ang tanan alang kanimo. Wala na kay laing pangitaon pa. Siya lang ang Dios nga nagpangga kanimo sa walay katapusan. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. O ang Dios magapanalangin sa iyong pulong. Magapadayon ta sa ato ang communion. Okay? Praise God. Kinsa tong andam na diha, iisa na to ang tinapay. O magapasalamat ta sa tong buhing nga Dios. Sa gabi nga gibudhian si Jesus, mikuha sa tinapay. O iya kini gipasalamatan sa Dios. Iya kini gipikas-pikas ug iyang gihatag sa mga tinunan. Og mingon siya, kini nga tinapay nga nagsimbolo sa akong dugo nga nag-antos alang kanimo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kinang Jesus, salamat sa imong pagkamaayo sa matapusan namo kinabuhi. Salamat sa kahigayunan nga maka-celebrate na sabi sa imong gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo. Ang imong mga pag-antos para sa among kaayuhan. Iantos nimo ang tanan tungod kay imo ming gimahal. Imo ming gipangga ug imo ming amumahon. Busa pinaagi sa imong mga labod, kami nangaayo sa among mga balatian. By your stripes we are healed, Lord. Salamat, Lord, ingon ka sa imong pulong. Kung unsa ka karon, mausab kami. Nagbuyo ka nga walay balatian, mausab kami. Nagbuyo ka nga malipayon, mausab kami. Nagpuyo ka nga abundansya, mausab kami. Ug Lord, salamat sa tanan. Sa tanan, imong pagkabuhaton sa matagusan ng kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name, Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayaw na to ang kupa. Sa mga gabi, gikuha ni Jesus ang kupa. Ug nagpasalamat siya sa Dios. Pagmingon siya. Iya kini gihatag sa mga tinud-an mingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo. Nga nagdala sa bag-o nga kubinante. Buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Ginoong Jesus, salamat sa imong hamili nga dugo nga gihugas ka namo. Salamat sa imong pag-antos ug sa imong pagpabuhagay sa imong hamili nga dugo. Tungod kay pinaagi sa imong hamili nga dugo kami napasaylo sa among mga kalapasan, ikan sa imong pagkabata karon ug hangtod sa moabot ka. Imong gibayran ang tanan dito sa cross tungod kay nakaibalo ka nga dili na mo kaya nga magpuyo din sa kalibutan nga limpyo. Dili na mo kaya nga mosulod sa langit nga walay buling kunot ug mansa. Kundili ikaw lang ang makabuhat niini kanamo, Lord Jesus. Ug salamat sa tanan nga imong gibuhat. Ug naa sa imong dugo nagadagayday ang mga kaayuhan nga imong giandam sa amoa. Ang mga panalangin, mga blessings. Lord, among gideclare karong buntaga
Kung unsa ang makaayuhan nga sa mga mining nga dugo, amon ang ma-enjoy. Wala doon ka sa walay katapusan, simbahon ka, hangtod kami, naapay kinabuhi. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise God. Salamat Lord sa tanan. Salamat sa imong pagkamaayo. Mga igsoon, salamat sa panahon nga inyong gigugol ug inyong gihatag sa inyong pagsubaybay niini nga buluhaton. Salamat sa tanan sa atong mga kaigsuonan sa inyong covenant in Christ, sa atong mga kaigsuonan sa panglawas, ang Diyos magapanalangin kaninyo. Sa atong panggobyerno, ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Sa atong mga frontliners, ang Diyos magapanalangin kaninyo. Salamat igsoon sa pagsubaybay labi na sa atong mga kaigsuonan nga naa sa nagalayang-layang nasod nga usab nagasubaybay niini nga buluhaton. Ang Diyos magapanalangin kaninyo ug hangtod sa sunod nga higayon. Every Wednesday natay prayers, mga pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Saturday 6 p.m. natay buluhaton gihapon sa nga parehas nga ani o sa Sunday narong mga adlaw mga orasa ato ning subaybayan. Amen. Ug Amahan, salamat sa imong pagkamaayo sa matag usa namo kay kinabuhi. Salamat sa kadaugan, sa kalipay. Salamat sa imong mga pulong nga sa kanunay nakapahinumdom kanamo kung unsa ka kamahigugmaon kanamo, kung unsa ka maamumahon sa mga kinabuhi. Salamat Lord sa mga katawhan, ka magapanalangin, ka maghatag kalipay, kalinaw sa ilahang kinabuhi. Ilahang mga negosyo, trabaho, source of income karong mga panahon na, Lord, naay mga milagro na imong pagkabuhatan sa mga katawhan. Karon ang Dios mismo, atong Amahan, ug kang Ginoong Hesukristo, mao'y nagagiya kaninyo. Ang Dios magahimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa matag usa ug ngadto sa tanang mga tao. O sa katapusan ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway sa pagkabalaan sa atubangan sa Dios. Ug ang Dios sa paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay o kalinaw diha sa inyong pagtuo. Aron mapuno kamo sa paglaom pinaagi sa balaang espiritu, ang Dios magapreserba kaninyo sa tanang lautan. Ang Dios magapreserba kaninyo ug sa inyong kalag. Ang Dios magapreserba sa inyong paggawas ug sa inyong pagsulod gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Og ngadto kaniya nga kaya mohawid kaninyo gikan sa pagkahulog og kaya nga modala kanato nga walay hugaw ug walay sala diha sa presensya sa iyang himaya, uban ang nag-apaw-apaw nga kalipay kaniya ug wala nay laing Dios nga manluluwas ang himaya, ang kahalangdon, kagamhanan ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen ug amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Ug hangtod sa sunod higayon, magkita-kita na sabta. Amen. God bless. Bye-bye.